Hi guys, nakoy saging, langka ug lumpia wrapper ay naluwas pa yung taon ng lumpia wrapper. Na-dry man yang lumpia wrapper guys, dahang giswadan og steam ba. Naluwas ra, nabungkag og balik. Suway mo ang lumpia wrapper nga munggahi. Dira man sa steam, puston og kanang basa-basa nga kuan ba towel. Putos na ko guys, butang ng saging, butang ang langka, piloon, tojokon, pilon na pud, butang ag tubig para mo pilit. Mao na ni guys, na isa kay kulangan ang wrapper. Then petuhon sa init nga mantika. Na si mga item-item gagmay guys, kay kaning mantika used man gud ni guys, gamit na naha katong nagbanana cupid ko, pero okay ra na guys, di ra na makapait. Then kani guys, mantika nga init putangan nato og asukal. Bana-bana ra niya ang asukal guys, kung unsa kadaghanan pwede ra ka mura pay magbana-bana kung magluto mo ani. Then dapat guys kay high heat kay para mahilis din ang asukal ba. Ako guys, wal nagpahilis ko kay hangkarawon. Then ini ka mura brown ng sugar guys, kay ilunod na tagbalik ang turon. Kay para mo pilit niyang sugar ba. Then ani nga time guys, kay pagngan ang siga guys, kay para di mapagod na ang asukal ba. Kung di man gud ni pagngan ang kadyo ani guys, kay mapagod man gud ning asukal, hindi mapait. Anong dapat pang rahan, init pa man ang mantika. Napay pang last na saging. At aning ilunod ana. Tintajag-tajag ka na ining pilit ang asukal, di ba? Kung inani guys, maabtan na mo og medyo munggahin ang sugar, ma-feel man ninyo kay pwede ra po din ibalik ang siga. Kay para mahilis og balik slow lang. Then kani guys ay naasukal ay pwede ra ninyo kuanan sa luwag guys. Ay matangtang na siya sa luwag. Gitangtang ni na ang sugar guys, kay para kaning mantika ba pwede pa ni gamiton og balik. Matangtang na siya guys, limpyo na ang kuan mantika. Mauna ni guys, mga unta. Atong tilawan guys kung lami ba. Wow. Wow. Nang langka sa sulod ay. Klaro ba ay. So that's it guys, unta naman na learn ani nga video nga atong mantika di masayang, pwede ra gamit balik basta kuhaon lang nato ang sugar. Mukaon sa ko guys, thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone.